Gutom kaayo ko sa. Ikaw tayo mag-uka dito. Kabalo ba jud mo nga di kun di na ko kakaya og. Unya, sa lang na namo dahil nga, kwan. Maingana ka. Sa may taong mapresyom kay ka, uy. Ako apo wa di man jud unta ko. Pero kaon na diyo. Katigulang. Kaon na diyo. Sa Kaon na. unta man. Kaon. Apo, Sharmina. Ay, ipalihog sa akong bangon day. Oh, sige lo. Ay, kaning trabaho ani. Dilo lingkod lo. Ay, Mula ko na ba ko lo? Asa man day ka mo adto karon? Palit ako sa imong tambal, mato ko sa unahan. Ah, sige, sige Sila, ako. ug na kay kinanglan nun. Awga lang si Buknoy ug si Berto. Oh, sige, sige. Oh, mato sa kulo ha. Sige, amping Oh. apo, amping. Oh, sige lo. Berto, Buknoy. Oh, dali sa among duha be, dali sa amo. Ati man na inyo ha luluha ug na kay ano nun kay si Manuno na ba siya kayo na ano kay kung tambal niya. Ah, sige, te. Ah, makampalit. Sige, ko Dito sa butika. Pagdali. Ano kay apo? Oh, sige lo. Ayo, pandugay. Si man na ninyo na ha. Oh, balik, balik. Antay lang mong duha. Kapingibina-bina, nalitiguan nga, ti manunon ra ba kayo? Peter ba mukata, mura ra maglalim, alsa-alsa, aning kuan. Ganit oh, no! Ati palit-palit po tambal. Eh, napalit yung tambal. Ganit no? Iguang naman na, o di ka man na kinahanglan palit ang tambal. Dili na gani. Relesyo raman tayong tiguangan na. Sabi na dahil. Apo, Bento Buknoy. Saan mo kayo ba? Ipalihog ko ninyong dala dito sa gawas, mga apo, kay aron mahangin-hanginan ko dito. Ikaw na yung mga to. Di naman ka pwede mo gawas-gawas in town. Oy, nung sa itong katiguang naman ka. Mao gani akong gusto nga mo gawas ko kay aron mahanginan-hanginan ko. Magsige ka gawas-gawas ito, yagmahangin ka, masakit na po kami na po yung makuha mo. Lain magud akong paminaw dinhi sa sulod, sige ra ko kag buot ang sulod. Na, bugat kay ka. Iti bukatan ni mo. Dala ka dito, kamang dito. Adto ko sa gawas. Ah, ito, kamang dito. Adto ko sa gawas. Wala na sa mga kinabuhi. Ipalihog ko ang raog ninyo. Wala, mo, tagi mo ha. Bibisin na dari gula. Ako, mga apuhan ni. Uy, Balong dari nga. Ato itong tabangan ta, sa mukha po itong Saan tiguan. mo po'y problema ako tigong dito? Mami, kay Itsa no, magpaga. Ato gawas, ato itong tabangan ti kanila. Mukha na presyon kayo. Presyo kay kayo. Pantay mo barog na po ka. Di ara kalingkod ha, basig magtinong-tinong na po karon kami na po yung mga sulod. Buya po mo. O bubalik ko dito sa sulod, di mo paagak na po ko ninyo. Balik ka na gawas-gawas mo ka nga mahangin na po kadriya karon. Mao gani no nga mag-ari ko diri sa gawas kay aron mahangin-hanginan ko. Na, bugat-bugat ra ka, oy. Puyo, dira ra ka. Mga bataan eh. Di na gyud ta sugo. Ay, kabuto. Buknoy, Berto! Saan man po, principal na mo makanya. Saan padlaw? Kagaya kong pagkaon, be. Kay gutom kay ko, apo. Sa mukha po ni mo, na pa mo kagitarbaho. Sige, kag panawag. Sige na, good kay gigutom kayo ko. Kanina na ko gigutom ama ko niyo tagaig pagkaon. Uy, unsa naman ang orasa ron? Sige, paabot ra dira. Sa mukha po ni tigulangan ay pressure, ma-pressure man kayo. Kami ahiluan ano, para mawa na ni Dres Balay. May kuha na bisin na. Oh, ihatag yung lolo. Usa man na? Pagkaon. Nagigutom daw. Tiguan. Ayaw na po pagkaon. Nangayo na pud ganun. Nagutot dahil kayo no. Nagot na ko. Kay kuha na no eh. Pakanala dito. Uy, bagol dito nga kuan. Muna lagi. Oh, ang pagkaon mo. Sa mukha po ni ba presyo mga ika. Dili man gud kay ka nagigutom kay ko ba? Gigutom kay ko sa Ikaw ang tayo mag-uka dito. Kabalo ba ya jud mo nga di kun di na ko kakaya og Unya, sa lang na namo dahil nga kuan. Maingana ka. Sa may taong mapresyon kay ka, uy. Ako apo wa di man jud unta ko. Pero kaon na diyo. Katigulang. Kaon na diyo. Sa Kaon na. unta man. Kaon. Gamita na imong kamot. Gamita imong kamot ba? Gamita. Yan na ba? Sa mukha po nimo eh. Piti man nimo iaya mo ka. Pagaling kaon diha. Oo. Oh. Oh. Giunsa man nimo sa pagpakaon si Lolo, tarong nga na. Ay, sudan lo, lo. Sudan lo. Lo, gitarong kanila kuan lo, gitarong kanila kuan. Lo? Ikaw na bahala diha. Ikaw na ikuan ra lo. Ikaw na Kuan ko, ikuan lo. lo. Ikaw na ikuan Unsa man, giunsa man kanila lo? Ngano, ngano mo man gipakanan ninyo lolo? Bantay lang mong duha ron. Giunsa kanila lo? Anong ka di may gipakaon nila sa imo nga? Naa may plato dito. Litsi ni mga bata karon. Dili sa kalo, dili sa Wala kalo. ka dili apo, grabe nila og daog-daog sa ko ah. Salig na tayo, ingani na dahil kung di kuwag na. Ani kulog yun sa di kanila lo. Pagikan mo kanina, halos Oh. mo kanin, di ko nila tabangan mo, aray ko lisod. Sa man ni ilang plato gihatag sa imo nga oh. Kini mga bataa. Naganoon ang plato niya sa sunod. Kada mahimutang nila sa akong pagkaon ako. Wala nila gyud una nga tungod nimo nakapuyo sila maayong kahimtang. O sila Wala una-una sa unang panahon pagbilin sa inyong mga ginikanan diri sa kuwang unsa na kung pagatiman sila. Unya karon, tingali na ako kahimtang. Wala ko kaayon ani ilang gibuhat sa imong halok. Nani maayo ni. Ako nang istoryahon ng duha. Ginaingani di kanila wala ko. Grabe kayo mga bata. Istoryahon ako sila lo, diri sa kalog. Istoryahon ako Grabe lo. kayo mga bata. Sa man. Sige ko. Kayo no? Kamo ba? So naman po. Saan pod? Yun sa man ninyo si Lolo, anong katuman yung gigamit niyo pakaon? Yun ang una ninyo? Wala Amo sa may kuan di amo ra magyapon ang kauna na. Pagkaon magyapon na. Salaan to siya dili to proper nga plato na unsa dai mo. Napala may nakitaan bagol, bagol amo pakanan na na. Anong ginganawa man yung si Lolo? Samok-samok ra man deres balay. Asol kayo sige kuan. Igawas ko dong. Igawas ko diri kay gapoy na kay Mao gani nga kita nga mga apo mubawi ta kay gamay na lang na sila kinabuhi diri sa kalibutan. Wala manon. Grabe naman mo oy, asa Ano man natin nangaliwat? manon gamay na lang managkuan to sa kalibutan uy. Wa man mo'y mga kalungoy. Kani biyang balay iyahara ba ni? Nagyari wala naman siya Kung una-una nakipuyo ra ta diri kay gibiyagas tong ginikanan. Puyo gyapon. Wa naman na namaw inyo ha. Peresyo magukay na si Kayo. Lolo. Ikaw po utro pud ka. Utro gyapon tama ra pud na among gibuhat sa iya para magmatmo na. Dili man na tao inyong gibuhat sa iyaha, mura naman siyang iro ana. Gyapon. Ay, ta ta. Ta. Gahi na kayo ba? Di mo pa istorya. Basig nagtuo mo mayo na inyong gibuhat ha. Gamay na lang jud kuwang ninyong duha. Bantay lang mo nako.